So di pa natusugdad ang ato ang vlog karong adlaw mga igsoon. Big shout out di no kang Miss Angeli Gadiano Kaburnay ug sa iyang anak nga si Kizaya and Thea. Gikan kini kang Joven Bendong. Ingon nila mga igsoon, basta maabot ka sa usa ka lugar, unahon gyud nimo adto ang parish church. Ug karon ana ata atubangan sa Our Lady of Sorrows Parish sa lungsod sa Huluyaw o mas inila nga Ronda, Cebu. Good morning. Bana-bana na ko aning Our Lady of Sorrows Parish tungod kay gihimo kani siya tuig 1881. So vlogmate ana-ana ni siya sa ug di masayo pa kung mathematics sa ana ni siya sa 141 anyos. 141 years old nga simbahan sa Ronda. Oh? By the way mga igsoon, nata karon sa atubangan sa ilahang simbahan. Makita nimo doon ay dakong akasya dere. Hindi gid mahimo nga di ka makalingi mga igsoon tungod sa kadako ani nga akasya. Luag ni ilahang plaza mga igsoon. And then Bermuda Grass. In fact kani adto sa panahon sa pandemic kanunay ko diri mo stop over o ganhi ko mukaon sa ilahang plaza mga igsoon. By the way, diya sa tubangan may igsoon doon ay
kananan diha. Then ngadto na dito ilang merkado. Karon mga igsoon, atong suruyan ang ilahang municipal hall o kanang doon na sila yung murag gamay nga pantalan diya sa kilid sa plaza. Tuon po nato na mga igsoon. Tara, let's go. By the way mga igsoon, ang kining ronda doon ay kagulingong LTO, no? Land Transportation Office. Mahimo kang maglukat o mag-renew sa imuhang lisensya nganhi sa lungsod sa ronda. And then kilid lang sa LTO, anaa sa tunga yun ang ilahang munisipyo, Ronda Municipal Hall. Doon ay rebulto ni Jose Rizal, oh. Alright. Doon na diha ilang DOH. Adto ta dito mga igsoon, no? Doon ay murag wharf diha atong tanawon. Kaniadto diha ko mga igsoon mag panahon sa pandemic ba, diha ko magstambay. And then di ko malimot doon ay talisay yung kahoy anhi, oh. Doon ay talisay dire kani kanang basura diha mga igsoon. Kunya magdaramig pagkaon tungod lagi kay walay mga tindahan, magdaramig pagkaon nya lamisa bangkito diha may mga on panahon sa pandemic. Karon atong tanawon dire mga igsoon, dunay daghang mga ligo dire, oh awa, oh wow, oh mga bata dire. Masol, dake. Ito dito, masol. Kini magong pangisda mga igsoon. Gusto swerte ba? So kini di nga pantalan mga igsoon. Huway barko nga budunggo nga ni. Kanilang mga pangisda panagat to. Ada. Sakataan ng seawall dia. Anis pikas mga igsoon, no? Nagusbat diha, anis pikas dunay brand new nga seawall. Oh. Muna ya bagong seawall ngan he mga igsoon. Kana diha dunay murag sports complex sa lungsod na diha. Oh. Atos unahan mga igsoon nga tumoy. Dunay restaurant diha. Mura siya og karinderya ba. Pero wa pa ko kasuway. Basing kamo ug masaag mo nga ni sa ronda. Suwayin na ninyo diha mga igsoon. Patong tangan niyo. Oh. Oh, awa. Boss. Alas pikas. Nindot kaliguan da mig. Shout out na yan. Shout out ko diha. Oh. Shout out boss. Shout out ko sa Dodong TV. Oh. Shout out kong BMAX TV. BMAX TV? Alright. Kasi nga na ya. Si Buano 123. Karon mga igsoon adto ta sa ilahang sikat nga beach resort dire. Actually doon ay beach resort, doon na po public beach. Murag tapad na sila, murag usa na ka barangay. So atong atuon na sorry ta aning suok sa ronda mga igsoon. Ingon nila
Dire daw ang nindot nga beach, no, sa lungsod sa Ronda. So mga locals, mga taga Ronda mismo, ani sila mga ligog dagat. Ingon ni ma'am, kini daw diri nga area mga igsoon. Barangay sa to ma'am? Santa Cruz. Nya sitio Baha-Baha Ronda. So sakop sa Ronda mga igsoon sa usa ka barangay kaning barangay Santa Cruz. So kani mga igsoon taas pa ni, padungad to. Taas pa ni. Mga bata ang ligo dari. Huwag mukot na sila. Ano boss? Para kila boss? Tamban. Buano 1, 2, 3. Oh, boss. Dong, bugnaw tubig dong. Bugnaw tubig. Bugnaw. Bugnaw. Biya maligo. Suwen sir na kuligo da karon tuod mga igsoon. Namo kita ang short so. Nakada. Nakada mesti ka matag. Awa. Ah. Okay, sige, thank you. Saan sa imong vlog? Cebuano 1, 2, 3. Nako sa YouTube. YouTube. Oh, naramang mo. Para autos motor god. Hatag tag sticker ng igsoon. Nya. Sa di pa ko maligo. Shout out kadali. Ha? Big shout out din no kang 3D Sigako, amping kanunay boss. And then to Jonathan Cabonita, Mary Ann and Joseph Flores of Goldilocks in Mandaue City. Big shout out to John Eric Malabuyok of South Cotabato and Vivian Meyer of Malabuyok, Cebu.
Nana ta sa tumoy nga bahin sa sitio baha mga igsoon. Luag-luag pa na ilahang beach dire. Ma'am, may puntag. Mingaw ron, mingaw. Ikaw ko man. Oo. Papay na nga ni ugma siguro no? Oh, Domingo Oo. sa akin dali. Ako i-vlog inyong lugar. Nindot. Hawa, maigsuon no? Doon ay daghang nangaligo karon. Oh. So, sumpay niya itong ganina dito spikas. Sumpay niya diri. So, at least no. Uga masaag mo diri sa kuan sa Ronda. Di na kinahanglan nga mulapos pa sa ubang lungsod. Tuod kay dunay nindot pud nga beach. Ngani man igso no. Oh. Ah. Padugad to. Subscribe ang ko sa imong vlog. Ah, mo ba? Basta mga vlogger galing ko sumpay. Ah, oo. Shout out sa Oh, ah, dis Mindanao. Magunang mga Ah, okay. butuan di ako. Ah, taga Butuan ka? Boss, ngalan ni mo, boss? Benz lang si Benz. Shout out ni boss. Usa sa to mga subscribers sa Cebuano 123. Hi guys, shout out ko sa Agilions Moto Club. Agilios Moto Club, no? Shout out sila. Shout out Butuan City. Okay. Amo na i-follow boss. Boss, thank you, boss. Sige. Salamat. Thank you. Boss, comment sa video. Unya. Oh. Thank you. Salamat lang ako. Amping. Salamat. Akong ganahan diri magsuon kini diri nga bahin magsuon no. Kini. Kani adto sa wa pa daw agiinig bagyong Odette. Labong kuno kana diha. Nya ang mga tao uban anak ko na dadon nila ilahang mga ilimnon diha. Kay landong. Hindot sa. Sitio Barangay Santa Cruz. Nya kini si Ma'am dire. Ari mo palit si Ma'am. Boss. Boss, gawas ka TV ani. Alright, so karon mga igsoon kita-kit sa Lusno Falls. Boundary na siya sa Ronda ug Argao. Mano lang merkado mga igsoon niya kani padung og Moalboal. Direta, left turn ta. Actually mga igsoon kani nga dahan padung kini sa Argao. So atong buhaton karon adto ta sa Barangay Anahaw tungod kay dunay kanang di kay siya sikat nga falls but dako siya nga falls, nindot pud siya nga falls kanang Lusno no sa Barangay Anahaw. Okay. Okay. Thank you, boss. Cebuano 123. Oh, Cebuano 123. Amo ba? Ganti ka sticker? Ganti ka sticker. Warisban ta, wapurisban no. Oh. Okay. Sa kuha na, YouTube na. YouTube yan eh. Facebook yan. Mga igsoon, in between sa Ronda ug Argao, mauning makita ni mga view diri oh. Ame? And then diri. Nindutay! Woo! Ang bahon ako ay. Ha? Oh. Sinanlag nga mani.
Boss! Mag-shoutout sa ta. So, big shout out to Jeff Bisdak of San Jose, California. Sir, kamusta? Also, big shout out to Berna Alsola and to Alsola and Hidalgo family of Malabuyok. And to Greggy Boy of Hinatilan, watching all the way from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Also, shout out to Vilma Samson from Ramon Samson in Australia. And to Joey Tabay from Campo 4, Talisay City. And big shout out also to Nanding Vertudazo of Pasil, Cebu. And then to Ami Labiste, shout out to you, ma'am. Mga igsoon, anaan na ta sa Anahaw. So kung gikan ka sa Ronda Poblasyon, no? Agi ka sa Ronda Argao Road. Kani siya, mga igsoon, basketballan. Mauna kini ang barangay Anahaw. Nya naa diha ang padong og Lusno Falls. Kining kilid yun ang basketballan. Kini mo man ang elementary school, no? Nya kini mo basketballan. Kanang daan diha mga igsoon, no? Mo nay daan padong sa Lusno Falls. Usa ngalan nimo dong? Archie. Gikuyo ko Archie, taga diri. Taga diri sa Anahaw. Kita. Dugan kita. Oo. Okay. Okay. Okay na ni? Ha? Ato sa part? Okay ba? Bili na kong motor dito, mga igsoon. Kay maglisod mong tag kanaog gani, oh, tanawa, oh. Ana dia, oh. Dangog ka na dia. So, lakaw ta. Dool na kay ni. Ay, Archie ay. Archie to, no? Archie. Chick boy gani diri sa kuan. Anahaw. Muni chick boy diri sa Anahaw. Oh. Kabaw. Imo na kabaw? Di na imo kabaw? Karena dia anak kahumayan. Mau ding na irrigation, no, kay tadi kahumayan. Nara mga igso, no? Oh. Dako ni nga pagka falls, oh. Awa ko na, oh. Oh. Ha. Oh. Doon yung mga bata na sa ubos ay maligo. Oh, shout out tayo, shout out. Doon na pa'y diya sa ibabaw, doon na pa'y dako diya nga kaliguan. Sumpay sa falls, atong tanahon niya sa drone. Shout out. Oh. Hello. Alam niya. Ate, no? Ngayon nakalipot saan ko, ah? Wala. Ibuan na 1 to 3. Ay, mga bugoy yun ko na, Anahaw. Mga bugoy pa, probutan. Bugoy.
man ako kaligo. Wala na ako video mga isuon tungod kay nahutdan kog baterya kini na ako pang i-charge sa kuang power bank. But anyway, karon balik na ko sa kuang parking area kung din asan ako gi park ang ako ang motor. Ha. Balik na ta sa poblasyon Ronda Maison. Kanang kasal diya karon murag ikatulo na nakakasal karong adlaw. Busugan ako. By the way mga igsoon, ang Lusno Falls di ay belongs to Barangay Anahaw nya. Ang kanang Barangay Anahaw mga igsoon, last barangay na siya sa Argao. Actually, murag nahog siya nga boundary sa Argao o Ronda. Lungsod sa Huluyaw, Ronda, Cebu. This is Gawens amping kanunay mga igsoon o ginaot nga magpabiling kitang mahapsay.